Mali. Diba? Bisan unsang relihiyon, bisan unsang simbahan, makasasala tang tanan. Og si Jesus wala may anhi dinhi sa kalibutan para magtukod og relihiyon. May anhi sa dinhi para manumbalik ang atong relasyon. Kay nagguba ang atong relasyon sa Dios tungod sa sala. Ningon ang Biblia, nalayo kita diha sa kahimayaan sa Dios. Ang Dios manggod mahimayaon. Nganong mahimayaon man sa kay wala siya sala. Ang Dios matarong walay sala ug ikaw gako naatay sala. Bisan usa lang na kabuk nga sala gihapon na. Bisan pagpulo 100 1,000 nga sala ang tawag na sala gihapon. Kining sala dili makasunod dito sa langit. Kaya ang Dios naaman sa langit iyang gingarian. Karon kitang tanan moadto gyud ta sa pagsilot. Halimbawa imong anak makasala, bunalan mo gina silutan, di ba? Disiplinahon o di ka kagawas karon ha. O di kay imong baon akong pagamyan kay silutan ka. Kay tungod na kay sala. Nya ang sala nagapalayo sa tua sa atong relasyon. Kung atong anak na isala, ang atong anak dili basta-basta makaduol sa tua, mahadlok, di ba? Ngano man kita pud nga naay sala tubangan sa Dios dili ta kaduol sa Dios. Kay ngano man didto sa langit walay sala ug ang Dios wala sa impyerno. Didto sa impyerno didto ta masilutan. Ningon ang Biblia sa Roma 6:23 ang bayad sa sala kamatayon. Oo kitang tanan mga matay man gyud, no? Pasintabi lang ha, dili